Hapit na ang Valentine's Day. Apan karong tuiga, angayan nga ilisan ang naandan nga mga date. Ug unsa kini atong sayran pinaagi ni ining report. Imbis nga kandila og aircon, presko nga hangin ug talan-awon sa kabukiran. Ang hiking dili lang makapakilig, makapahimsog pagyud. Murag combo meal, exercise na, banding pa. Unya libre pa ang view nga mas nindot pa sa wallpaper. Gawas nga romantic, himsog usab kini nga paagi sa pag-celebrate kay makatabang kini sa kasing-kasing, makapawala sa stress ug makahatag og bagong memories nga dili mapalit sa mahal nga regalo. Apan dili lang kay pakyut ang hiking. Tulo ka outdoor enthusiast ang mihatag og sweet pero seryoso nga rason nganong kailangan ka mag-hike inig ka Valentine's Day. But why not try dating? Hiking outdoors, kamulang duha. Not with a group. With a group, wala nang suspense, wala nang sacredness of your dating setup, no? Makita sad nimo ang true personality sa imong ka-date. Through your journey together sa pag-hiking, kung unsa siya ka-patient, ka-supportive, o unsa siya ka-positive, bisan sa kakapoy. Kay mas mulutaw man gud ang tinuod nga personalidad sa usa ka tawo kung naa siya outdoors. And mas dali nimo mabantayan ang mga red flags. Reklamador ba, yaw-yawan ba, o kaha tapulan ba. O siyempre, mas makita sa nimo og mulutaw ang iyang tinuod nga personality kung matinabangon ba siya nimo, musuporta ba, o mualalay ba, o asa pa ka ana, hike na. Busa karong Valentine's, sulayi ang lahi nga kilig, nga naay lakaw, naay hangin sa buhok, og naay ako nalay dala si mong bagbe, dada ang tubig, snacks, first aid, og syempre ang imong favorite nga tao. Apan mga langga, ani ay sweet reminder nga kung magulan sa kabukiran, ayaw na lang pugsa ang pa-cute nga adventure. Mas maayo nga magpabilin sa balay o pwede ra gihapon maglutog instant noodles na with feelings. Ako si Orchid Salapingkaw, Balitang Bisdak.